Kapitan Enteng. Ay gumatangak man iti may sabuti nga arak duad ka kagawad. Adda kapitan, mabiit laag. Adto. Ay, buto uminom kami man iti arak. Kadwak ita ka ni paribado kundi kuara. Pulutan nyo nga kapitan. Mabaling ko mati agluto no kayat siyaw. Siyempre, plus ati charge ti luto na. Ay, ano kasta? Ay, agpaluto ak man nga ron iti pinapaitan. Ay, so ti pulutan na. Awan urayin nyo tagluto Mala, ay, very much thank you kagawa. Tapi bagak kadakay. Ay, nasingid kami nga agpagaya kani Apo Congressman. Ay, mayat ang arugno kastangkay. At pag-asa na iti barangay tayo makadawat iti pagsayatan no kasanaw. Totoo yan. Mamati ka! Ay, sukatan tayo man dahil saritaan iti Pasay! Pasay! Burbur ka! Ang maglapagliliwaan. Dahil tati, kaya't ka pare ba daw? Di mo amuti makibagay iti istorya ti pada mataw. Ang pagbigyan ka. Anya ti puzzle mo. Bastay! Alam na ito'y papel. Lukot-lukutan ka analaing pare. Alpasan na. Anya't mapasa. Kabalak to nga isuble. Iti sigot na itsura na. Mabati ka. Di nagmanlaglag. Suto pa rin. Pati nga agpaisukin mo kamay. Taba daw. Ay, agpaisa. Mamati kayo kanya ka. Parinday. Waraw. Kabalak to nga isuble. Iti sigot na itsura na. Naklangaro na. Ngutoy deta ako. Sige man nga ratang kay. Lukot-lukot naman na yung pag. Kalpasan na. Itad mo kanya. Kaulitak pa yung lukutan. Pangkitaan man, makabalan pa ni tata. Ba't nung ngayon subliti sigod nga itsura na? No di na bilang may subliti sigod. Ay sus, pagbultain ta iti one battle nga arakan pulot. Yes. Wait! Anyakit iti na yan. Nasaya ka nakita ka dito ay maribanag. Awan ka din ni Badong di ka balayang. Awan ba't mare? Ay, amang andun na pan ije balay ni Guaro. Naggapuak nga ron ijay katawan da. Nukas nga rod. Sigurado ang nagsasarak damanan atallo ka na inteng ije tersena. Anya? Ay, among magtanti arami dagi ije atallo. Dahil tala mapan agin inom iti arak dar aramiden da. Nukas nga agsasarak da. Ay, unan niya. Salpag kay di alak-alakayan. Kunana ang mapanlaang gumatang iti natin apang rabyan na. Nyamjak mat maurayan. Ay, tinasayaan. Agkuyog ta ang mapan ijay tersena. Takitaan tamando at dada ijay. Ita pare. Mas makita. Linukot may kadikwarog ti papel. Ngayon mo. Muray lalim. Kita man may sublim tupay. Iti sigod nga itsura na. Sige man. Ay, agyaman na paray. Sige, mapanak pa iti siyan. Kasapulak na ito'y apapel. Ay, luko ka pare. Yay. Ay, di kang tanan. Saan gumatangag to iti arak? Pulot. Luko na dyan tao. Na may saan na kapatan. Ayan ni Inteng, marikwana. Adda na kaibagang adda na kano dito'y nga agbarbarta. Pudno day ka, maribanag. Kuah, kukumaray. Adda na dita. Wen nga agpaysa.
Nay, angay. Ha? Ang tibanan. Ay, Nay, ang mga ano yung tugot na tayo, balunat na. ay, aglemengak sa kwaro. Ay, sus, delikado ni ate. Salbag ka anak na kaya. Ilang mga nagkayam kuha. Ala, tumakdir ka di kakagawin ka. Intay! Ay, betul. Udah adi mo imbaga nga adak dito. Imbagam sa kadiantin. Talaga, hindi yan nakita na ka. Ay, Di kan agpabasol, intay. Kaya't mo tabalunatan ka, Di mo kaya't iagawin, sige. Ay, agawin ako. Bigat gaya may. Ay na. Wait. Malagip ka. Agyaman na. Dahil may naksinukon ni Tuyang ko ita. Nakaligtas ka. Ganda ka pinagmulta na paring tingkin ko araw. Hindi malam kalman. Nakariing kamot gaya mo, ba daw? Ayan, di na kung ako ng agatangam. Irwal mo na, tayo sa ilutok apamigatan ta. Ay, nalipatan. Magtantigin matang Tuyang. Dahil ka nga mingkal, awan lapit na itang barbartag ti paglaynam. Nanguna no agrarana kayo kada kapitan. Ay, urahin na karod Tuyang. Pamasapa ka mapagbumatang iti si Dail Tanatay. Alagaraw, kartinam, kitnay, awan ti mailutok amasida. Bumatangak man iti tarong, pariyak, karabasa kin aramang maray. Naimbag lang nga aramidin ni Tuyang ko ang pinakbay. Naimas ka, tipakbay. Ayun kabadong, kudno day ta. En pautangan ng butay, may sa abuti ti ara. Bungarag man. Ay na, bigbigat nga uminom kayo manin iti ara. Di ka kadiagda nagmaray, payadak tumiglaan nga dagaws. Nagdakwarta ka, rames. Malawon, ikan ka. Basta ikarin, bayadang tumutlaan na dagaws. Uwing ka day, rames, kinaklang aruday. Nay, si kamot gaya maribanan. Wen, mare. Imaya, taumay kuman kita ang dagiti buryas nga ilaklakon. Kastaya maray. Wen, manungay ti may sa aburyas, marituyan. No si kamaray, uray itad ko iti 5,000 ti maysa. Sige. Alahan man nga rod ti maysa. Umay to ni Inteng ang mangala. Sige maray, urayat nga raw ni kapitan. 5,000 pisos amin dayta Inteng. Mapan mo dagasan ni Kwarong tailugan nyo iti tricycle na tiburyas ang ginatang ko kan ni Marituyan. Ayan nga ti pagmerienda mi ka ni Kwara. Para mga lalaang iti buryas, masapul pa ilang ada meriendayaw. Adto iti sangagasot a pisos. Nayon na mo na. Ay, naman na ka. Sige dong na. Tama pa na kung iti ayan ni Kwara. Di kay agbaybayag taado pa'y tinaskan ang maaramid dito. Kadi! Masapul nga agtaraken tamot iti baboy. Taisupay a pangalaan ta iti pagkatang iti agas mo. Nasayatan na ranaan kayo dito tiresina ni Kagawad Kuanang. Tataba daw, ang galinteng. Ay, itatanaraan da kamo dito tirsina. Saan ka na makaligtas ka na kami ita? Anya ti kayat mo sa unsaray? Jak pa'y nalipatan ti inaramid mo kada kami kanikwarong idan na minsan. Weng. Ay tatlo amaw. Iso nga ituloy mo itati gumatang iti arak ken pulutan. Weng. Anya. Masapul amultain da ka. Dali nang sutan na kami kanikwarong. Weng. Di ko na makalisip para. Weng. Ay, awag kwartak paray. Anay. Di lang pala ko paray. Di mo lang pinusin na. Anya ti kaya ko. Bairot ko luka-luka. Ay, nung gumatang kayo ti arak ken pulutan, lukaya. Saan bairutak ti maglapigos ka? Anay. Wawawanan paray. Di lang pala ko. Matam nga ro din
Kurang badarakan pulutan pare bata. Bitinti may sa abuti ti arak. Lutang mo. Iso nga, agnayot ka pa. Nupun numadla kumpare ka. Agilibre ka pa iti may sa abuti ti arak. Basta unang galinday. Hindi ka agbartag tadapay papananta. Agungat mo yung tibanan. Ay, aksakran samat hindi kagawan ko na. Di niya pag-gustaw. Isarding tayong tiyuminaw. Nagligat ada asawa na. Imbag ganyak tawang payasawa. Angin. Kurang uti siya. Mga tayo bebaray. Magustuhan ka. Ay, nakaturo kay parinting keng kwara. Kapoy ti partig na. Amo ko, ti aramidag kadakwada. Kung daway kung day tao. Kautek ti bulsa ti pantalon ni parinting. Aday ka. At nakwarta na nga paisaw. Alay, sakto pumanaw di daw. Angel, hindi ka di pa inausawan. Agreeing kayo na. Renta na lang ti Buriyas, iti balay na natuyan. Agungat niyan ti Banang, no saan tama pa. Wala na. Sige, intan pa rin. Nariga tayo, no, balo na tenak niyan. Mano tintad ka na kayo ng tibana nga pagbayad iti Buriyas ni nanatuyan. Pagtaw sa amin. Ada ito. Apa nga? Awan mo tin iti bulsa ti pantalon ko ti kwarta. Ay. Hindi nakita ni tagas na. Awan ni nalala. Ano kasta? Isa pulin tadi paribadaw. Ay, awan ti amok iti mapukpukaw kwarta pare. Pag-aasim pa. Ipudlog no si kuti nagar. Delikado ako ni Banang no maamuan ng awan ti kwarta nga intid na. Sapay pagbayad ko iti Buriyas sumitlagan ni Marituyan. Ay, awan ti amok di tako naklangarudod pare. Di kaya makawawat. Mangan mo't no sambali tinakatimnagan nyo iti kwarta hanggang. Nga. Kinapudno. Nakitak ni Kabado a kinaut na tibulsa ti pantalon ni Kapitan. Idi nakaturog di talangisaan. Gapo iti bartek na iti kalman, mare. Kastagayam agyaman ak marikwanan. Ala, intay. Maban mo ayaban ni pari badong. Taag sasango kayo. Amin ditoy. Masapol nga isugli na ti 5,000 kan ka. Takwartak dayjay. Saan mo akwarta, intay? Ala, isublimon ti kwarta a kinaot mo iti bulsa ni Kapitan. Amiday, siya kinangalay ti kwarta ni Parinteng. Makita. Ay, ito kun papispisan ka. Ay, sana pare. Kasi naka. Ay, di mon papispisan ni pari Badong. Taad damot na ang basol mo, intay. Sige, tapno malpasan ti amay. Itad kun ti Buriyas ko kada kayaw maribanan, Kapitan. Agyaman kami lukasta, Marituyan. Anyang itar aramida ang badaong agkidlaw kan iti pamakawan kin ni Kapitan. Wan to yan. Pare, pakawanan na ka. Ikaray, tington maulit pa, itinaramid ko king ka. Fix man pare. Sige. Pakawanin ka, pari badaan. Agyaman na ka pare. Mala, umaykan, agawin tan. Mangibabain ka. Kapay maninakas la kumilaw na itamatam amang kita doon. What is my basol to you? Sinalbag ka, alak-alakan. Amaw nga da napatog alakad yung kanyang kwarog. Ngam na pan kayo kit din naginom iti arak. Naira nagsasabat kami at talo kadakwar kung paribadaan. Ito ang nangala kami iti arak.
Pagi istoryaan mi kuma. Apa? Masapol nga daara? Tapno makapagin mistorya kayo kada kwarog kan pari badong? Anday. Kanya kami ito, anday ko. Nakitutak pa. Ay, di kag sangit! Ang subsubra ka na! Sumating ako ngagsangit. Inton maminsan, no amnom nga adda na patag apapan. Likli kang tiay, nawakap, nasaya. Iti ka nitong aramidang pa. Agsagana ka! Jakton agbarbatek ko ada na patag alakad ko. Kan, ada awit ko akwarta. Agsingsing puitak to. Rumbag laan, tasikat ti kapitan. Naimbag ata da ni Marikuan ang anak kakita ka ni Pari Badaw. Tano awan, ay sayang ti 5,000 pisos nga urnong ko. Salbag ka! Mo ilayan kay anday. Masakit ka man uray layan. Ay natatabadong warog kan Kapitan Enteng. Saan kami nakasapulan pa nga uminom kayo iti arak kabayatan ti panagsasarita yo. Tapno na saya at ti panaglalangin nyo. Si Kamat, Kapitan, pudno tinakunan ni Nanabanang. Adi kay agbartak no adda na patag alakad yo. Itigas na, mailisi kayo iti pagdaksan nyo. Ala sige! Tinon! Tinagibusan ti sabalpay aparang! Dito'y drama kayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Liasya Tumli. Ken iti direksyon Virgie Paglen. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jonar Rebotazo. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung estasyon. Agyaman kami iti kay panagdengag. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adda ka di awag kan ka, no kaano asumangpet ni Kwaraw, Kapitan. Awan ba't kagawad? Di mo kadi kaya ti dinutukak nga uay siya. Ay, sanot nga iti kasta, Kapitan. Nabayag namin ani Kwaraw, ti kadwa tayo diti barangay hall. Sa bagay, ba't kita? Sa pulan tayo ti sigod ang nakairwaman tayo. Iso at dinamag ko nakamot, Maawatak ba't kita kagawan? Sumunga din ni uay siya. Imbag ta nakita masumungad, ang mga numangag na ti samitaan ta. Kat ibaga na asaan ko akaya ti kina-uay sina. Jose, agluganak man iti tricycle mo, tamapanak di jay ilay. Papanam nga ijay, Kapitan, ha? Siyang kakadianapan man ng idikalman? Apay, bambantayan na, wano sip-siputan na. Samay, ang damdamag alangit, Kapitan, ha? Mas dawa lang, Nay. Kanayin termuar. Adala ang mat-as-asikaswak jay ilay. Ay, kasta. Kanyang dasa si kaswag yan. Na, kaano pa'y anagbalin ka nga investigador? Ha? Ay, ang damdamag alang, Kapitan, ha? Ay, at dala pagimbagan ti kabaranggayan nas asikaswat ijay. Bareng agbaligay. Ma, awan ka di ti madmadlama. May papanitian niya, Maray. Manipod idinapan alawas. Kanayon mo't arumor ni Maribana.
Ay, saan ko anadlaw? Makumikom ako nga may ngaglako dito tersina. Dandan ni inal daw arumwan. Sa dino nga talaunay ayat papanan na. Damagam to kan kwata Ay, no agar aramid iti maday. Ibaga na nga ta. Anya ti kayat mo asawag? Ay namaray. Adda atap ko nga da sa baling aramidin na. Ay, saan ba't siguro adakos ti aramidin na, maray? Ammo pa yan. Manipod nga may ay dinapalabas-alabas. Kanayon mo din arumwan. Badaw, no saksi ka na yung arumwan, saan ka kadi nga agad? Dipindi sa dino, tikanayon mo papanan. Apayaya. Ni nga rugmaribanan, kanayon mo arumwan. Mga nuwan damit as asikasud na. Anyangay kumati asikaswan na nga inal daw. Ay di ka lamumit Pagkat atapang ti kumari mo awang mo nakita mamading arabid na. Nalipatam sa amutay, ano awan ti apaw, awan mo ti asaw. Depende ti pasama, kunak manay. Kagar arabid ti istorya. Napan ka din ni Maribanang ijay ilay, husay. Tsaka mo, anana. Saan kumita kikitain mo sa dino ti papapanan mo na? Kitaan, si kapay ti pagluganan na, kat saan mo pa'y nga amulo sa dino ti papapanan na. Apay aya? Kaya mo ama-amuan mo sa dino ti papapanan na? Saan mo kitday, agdamdamag atlaan. Damdamagin, hindi na mo ibaga. Sa jak amaw? Kunakon kang adi na ibagano sa dino ti papapanan na. Mas daawang! Apay ni ati ni ibaga? Awan ka di tisungken kita panunot ma, no sa dina, husay. Ang awam may! Ay, borbor siya pailakan niya. Anya ti maipaay ko na na. Madam, siya ti asawa ti kapitan, ijay barangay Kabildatan. Naamwak at ti organisasyon nyo, katumultulong kadagiti agkasapuran. Ay, pudno day tang kapitana. Adda ka di kaya ito ang tulungan. Ay, kaya't to kumamot ayuman, dagiti pamilya ti marigrigat, ijay barangay may. No adda mabalin ama itulong yo kadakwada, madam. Sa dino ka di ti barangay yo, kapitana. Ijay barangay Kabildatan, madam. Ay, mabit na ang kapitana. Takitaag itilistaan dagiti barangay Anasulina. No karaman ti barangay yo. Sige lang, madam. Aguray aklat na. Bareng adamot maikan ijay barangay may. Sige, kapitana. Inton pikat, agsugdi kayo nga igam yu tilistaan dagiti mako na nga indigent, kapitana. Magkapon nyo ngay manang kapitana. Iti opisina, dagiti tumultulong kadagiti marigrigat, Jose. Bareng adda maitid nga ayuda kadagiti indigent a kalugaran tayo. Ay, nasaya nga rin din. Pagtaktaktakang kapitana. Ay, kunaklaki ginon niya. Adda kadipay sa baling nga aramida. No di, titumulong kadagiti kabaranggayan tayo. Ay, sapay kumatang paligi kay tinasaya at aganda. Wow! Ikararag mo tapno adda makaala iti ayuda. Ay, kaya yung asaway. Sana siguradaw. Pilyen da nga men, dagiti makuna nga indigent, dagiti qualified, dagiti adda mabalinda, awan ti ayuda da. Ay, kasjay. Ay, kunano amin at taga-kabildatan, kumay. Awan ti adu apundo, ta saan nga men naggapo iti gobyerno. Non-government organization dayjay. Donasyon kunak manlaangan. Ay, isumang lagayam. Asaan asapasap, ti maikan. Ay, kanyang eda kita ilis-lista, ako kapitana. Ilislistak man dagiti napili. Ay, kanya da kita napilay, ako kapitana. Basta ilistak laeng. Di tayo amo. Ano anya ti aramidan da kadagiti mailista.
Saan da ka di nga umay matiliwin na kita ilislistam? Ay, ada aya basol mo, tapno tiliwanda ka. Ay, sa bagay ka awamag, kapitana. Agam apay nga ilislistam tinagnagam na. Sensus lain da ito. Di ka madanagan. Barang ada pagsayaatan. Ay, nasayatan, da pagsayatan. Ay, una laki din no pagdaksanay. Eh, mapangkakadagi submitan, kadagi tinagnagan, dunga. Word inteng. Barang ada ayuda dagiti maikare amaikan. Eh, ada ka di nagan dagiti kung kunam pamilya ti marigrigan. Ay katuwen kan mailistan sa uray dagiti ba. Eh, nga uray saan damat na marigrigan. Ay nainteng. Awan mo tiba abak ng dito'y barangay tayo. Nigay kagawat ko na. Maibilang ka di abak ng ni Marikwanan. Kat saan mo't adak kal titersena na. Kan maysa, agmay-maysa nga agdidiyag. Awan katulungan na nga asawa na. Eh, nukas ta, idlista ba? Eh, baak mo't na dyan. Taagmay-maysa nga road. Eh, ni Kwarog nga, agmay sabot itip yan. Saan pa'y amak una aba ni Kwarog? Kan maysa, adamot tricycle na apagpaspasada na. Dagito'y kadi aming tilistaan ti Inday dyan iti kabildatan, kapitana. Wen, madam. Mabalin ka di amay kan amin dagiti nakalista dita. Sige, kapitana, intong Domingo, umay kami ijay. Dagiti nakalista, itubot dati ay dita. No adda makipila asaan ang nakalista, ang mga no agkurang ti ayuda. Sige, taibagak ka dagiti nailista, taitugot dati ay dida, madam. Wen, kapitana, may mayat no adda ay di amin dagiti umay umawat. Ay na, agyaman ang unay kada kayo, madam. Sigurado ang maragsakan dagiti ka barangaya, no maamuan da nga adda ayuda. Imbag ata din manon kayo dito ay kapitana. No saan kayo nga imay, nalabit nga awan taga kabildatan ang maikan. Ay nadamag ko nga minti maipapan kada kayo, kadagiti kakaduak na inikan nyo, kadagiti ayuda. Iso nga imay kayo nag-request, kapitana. Wen, madam. Kat ulitak ti agyaman kada kayo. Nakitak manag arimor ni Mariba ng itaybigan. Sino man nga tanti kasi narak na. Sino kumangay, ti kasi naharag na. Ay na, di na magkuntopay kin ni Jose apaglugluganan na. Kat di na kanumay amo no sa dino papanan na. Kapay pala di na magmaw. Di ka lang ba tuyan? Ay saus, awan di ka ba ikaw, tawan mo't aramid ka. Isukit di at imabaay, tanda milagrong at aramidan na. Maday, ti agata pala dagaw. Mga mulamutan mo to, ti saom. Nya milagro nga ibagat. Apay ayang isakit mo ni Maribanan. Saan ka la nalaing agata tuyan? Narugit pa iti utot mo. Dalusan mamiday ka. Ay na, di ka man si kabadaw, nadalos ti utot ka. Ti adaramid na amaday, tinarugit ti utot na. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo kin ni Maribanan idi kalman. Agsinsos, Mike. Apay ka da. Sensus da? Pagsayatan ka na. Kas tamat, naawatan ngayon pagan. Anya ngay deta pagsayaatan. Diyak unay naawatan. Damagam no kita kayaw. Impanan sa amutan ni Jailay, jilistaan ka na. Anya ngay nga tagay dyan. Nakita mo ka na dagiti nakalista. Nagadumot na taga kabildatan tinakalista. Kaslanagan mo dagiti Inday Jen. Adda ka dinagan mi kin ni Bading ka. Abok pa yan. Diyak mo nakita amin na nakalista. Kasano nga, iti pan nakaamong iti dayjay nga organisasyon at tumultulog iti marigriga banagdung. Adda amok ang nakaibaga. Non-government organization. Adda koneksyon da wenno kakadwada iti sabali a pagilian at tumulaw.
Sampai kanayon ka iti arungwan. Ada sabali nga atap ti tao ka. Mas dawak mo't kadagiti tao, anarugit ti panagpampanunot na. Imbag kiti ata nagkita kayo iti sigud agayem mo. Kat naibaga na ti maipapan iti dayta nga organisasyon. Win nga ron, intay. Iso anagyaman aklaunay iti dayjay agayem ko. Ita, mabain na rin dagiti agat atap ka iti dakas. Ay na, kastansa dagiti tao nga awan maaramidan na. Kablawang ka, kapitana. Adamo mayat anak banagan ti kanayon mo nga iruruar. Idagdamdamag ka no sa dino ti papanak. Saan ko pa'y nga imbagbaga, Jose? Tadyak pa'y sigurado no agbalike. Ay, dumawat at iti pamakawan mo, kapitana. Na, anya ka di tibason mo. Kapay ng agkid daw ka iti pamakawan. Nagatapan kayo nga ron iti maday. Iso, suray. Iso akanayon ka nga agdamag no papanak. Kasta. Wan, kapitana. Sa mo mga aming asigod nga aramid, di ka na yun arumruman. Sa bagay, saan ka mapabason, ti importante, kat nalawlawagan nga awan ti maday nga aramida. Nagkapukan sa mo iti ili, maray. Wen pare, nakman ito't tinagnagan dagiti inlista, tapno maikan iti ayuda. Ayuda, kuna maray. Kasino kay dagita maikan iti ayuda? Dagiti amin nga indigent nito lugar tayo, paribadong. Iti kanayon ko nga iruruar, na-aprobahan ti request ko. Isu ka di akanayon ka arumwar iti kalabais, maray. Pudno day ka, paray. Para iti pagimbagan ti kabaranggayan ti aramida. Imbag man, maray. Adda nga ron maururay a pagsayaatan ni kasta. Buwan iso nga ibagam ka ni Mare nga inton Domingo, itugot yo ti idea. Iso ti kitaan da, tapno maitad ti ayuda yo. Ay, agyaman kami king ka, maray. Makonsensya ka siguro no ibagak tinapasama kita, ituya. Anya ko maday ka. Nagkita kami kundi maribanan. Kag, anya ko mati pakakonsensya ako na. Amo, no apay akanayon nga mapanidya ilan. Imbaga nakaday no asino ti kasinsinnarak na. Ipagpagnana, ti papilis ti ayuda tayaw. Anya! Ayuda! Ay, gusto ka di tinangikaw ba daw? Wait niya raw, ayuda ti makagapaw. No apay akanayon na rumurumwar ni maribanan. Ay, kasta ka day? Inton Domingaw, at nakanuumay ditaw. Itugot na ka daw, di ay dita. Dayta, ti kitain da, sakbay ang maitay, ti ayuda. Kasta ka day? Ada ayuda ka ba daw? Ita, saat ka kadi makonsensya, ikagkagumaan na, ipagsayaatan, yan sa balit at dalita panunod mo. Sakbay nga intay rugyan ti agiwaras iti ayuda, kakabsat. Kaya po ti agyaman kin ni Kapitana Banang. Ta iso ti nagsugli-sugli ijay opisina mi para iti pagsayaatan nyo. Salamat ni Kapitana. Ito na saya, na aramidan na. Iso nga, agbyag ni Kapitana! Agbyag ni Kapitana! O sige, agpila kayong arudan, tarugyan kayong ti agiwaras. Agdaman ibagak, maray. Apay ka di, Mare. Kaslan na patig ti ibagam Ay, masidir nga minti konsensya, maray. Anya aya ti pakasidiram. Ay, sorry, maray. Nagatapak namin ka, idi ka na yun kaarumwar. Pagsayaatan mi magkayam ti makagapog no apay akanayon kaarumwar. Nadamag ko ngamin iti may sa agayem ko nga adda kasta nga organisasyon. Binirok ko kat nagpatulong Ay, kasta gayam, Mara. Ay, nasaanan ang maulit ti kinarugit ti panunod ko.
Suri at talagang maribanan. Ay lipatan ka din marituyan. Tinapatag kat napadagdagan nga awan ti maday nga aramid ko. Ay na, si kapay lang ti kasayaatan ako maray-maray. Saan ka nga isukat iti uray as inuman ako maray? Ako kumari kayaw, kadamari panang! Ay na to yan! Iyan ti kinalaing nga agatap. Dalusan tinarugit apa nagpampanunod. Kan, good job ka man, nanabana. Ala, sige! Ditang tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para itiradyo ni Steph Meron nalika ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ang estasyon. Agyaman ka rin, itingkay panagdangan. Kipaborito tayo ang barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapakatawa mo kay istorya ang maray. Ay, piso nga katawa. Dudwa talaang nagkatawa dito. At ako ni Maribana, may mayat ko ha. Nagadu mga mintibagbagan ng aramidin na. Agpaiso nga may nga adu ti aramidin na dita balayda. Iso asan na namasangot ti umay dito tersina. Siya, maray. Basta nalpasa anagin na. Umaya kong adagos ti Twittersinam. Kano na nga daw ti makapakatawa na sa istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umaymat ko maat at makipagkatawa mat. Oh, maray. Kaya mo ka na nga istorya, madam. At dapat istorya di taaya. Adua! Puro makapakatawa. Agalag ka. Sakbay nga ituloy mo tag istorya, Maray. At dapat pa ipakitakan ka Anya day ta. Ipakitakan ka na ito, Inay. Na listaan mo ti utang day day pakita. Ado nga minun, Maray. Manipod ito page 1. Aging nga dito maudi a page. Utang mo ame. Ay, so, nagadula ka. Isumarun nga ang singira ko. Anya, nagmayat di pa nagpakpakatawa. Kala at apinunday. Iso nga rod at tinumpunga ka na pintas timud mo, Maray. Saan amay-may sa ti ang daw, Maray? Agungot kan sa atin. Sino kumangay ti saan ang makaungot itiday tangay naramid na? Makaungot at kun ka maripanang. Manipod ita ang kalabantan. Pwede ka mapan-ejected sina ni kagawad ko na. Ay, Jack Masangol. Nagado ti aramid dito balay. Nalabsak itay da ni Marituya ejected sina na. Apo, mayat ti katawa na. May sursurot ak pakitin. Ay na, bayan lang takadiidan nga at katawa. Nasaya akit di ata naragsak da. Kaya't kumot ang naragsak ka. Naragsak nga ro, no nagadumat kitang panunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidan, kanayod ka ba nakakusila? Sinakpay kasarita nung maminsan. Katuan tanabanugang gaya. Di mo latula din nagiti ko kumarin. Ano to yan? Naragsak kayo mo na nag-istorya kinikagawad ko anan. Nagkunamot kan ka. Una, tanang nagputi pa nagkatawa yaw. Hindi nang panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Pinirdi na timudkaw day ta kumaray. Kasan mo mata pinirdi na? Ay nadi mong damagan pa'y kwaraw. Day tao kibagat ka.
Saan ka mapandita tirsina na day taabaa no adda utang mo kasingir na kadagaw. Basta yan. Sapay jak kayo ti masingsing kagura day Apay kumakaguran. Madamot utang mo anas kan asing renda. Diyan nga rin kaya't allergy at amasingay. Makaung-ungutak mo singiranda. Narigat na gaya mapautangan na nato yan. Di nakasarsari ka ba daw? Napudot yung ulo. Day, apay ang makaungit ka nagaway. Nakaragragsak ka lang itay napangkanit at tersina ni Kumari Magwana. Ha? Punamlan asino na itakagaw. Ba, umulay. Kino nagmayat di kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amod ka. Asa no pinerdina? Mayat di pa nag-istoryanay. Pagamuan takala at kiteng asinger na. Ay kit adugayam ti utang mo di tersina na. Jak kayak ti masingsingay. Si Kaki di mo tuya. Day takit di sana nasayat ng ugalay. Pinodan to pa'y utang mo kanya. Singir na ka, singir na ka. Wada pagbayad man, ay kit bayada mo na. Kaya't mo agurahan ka man, kaya't maubadaw. Bata, si Kaki di mo. Jukulain na dyan. Makaungit ka na dagat. Nay, si Kamat marituyan. Wan siya maray, pastrikin na kung tagistorya ka man. Na, itaman pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryahan. Ay, umunag ka. Nay, nakalinis ka dito ba na iyo, maray? Ay, katwen maray. Linampaswak anaing bagday to'y datarmay. Iso anagsit. Jak kaya atin timapan bakin ni istorya kini Marikwana. Nay, apay ngay. Kagura ka. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Idi dahit na ngam saan itag. Apay ngay akalat ang nagbaliw, maray. Ay, narigala ka nga may tagsa sa umaray. Ala, agtugaw ka nga raw daw. Tarugyan tan ti agistorya. Ay na mare, ditan balay me ti ayuyang ni Marituya. Wen nga rod mare. Apay ay. Anyat ko unken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang, ginuran ako na dagaws. Siningir mo laan. Wan, mare. Impakitak lang mo tunkwa na tilistan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadan. Ay, unay matday ka. Adda ka di utang na ka, mare. Ay, awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanya. Nga aging gaita. Kat saan na pa'y nga insubsuble? Dayta pa iti sana nasaya at kaugani na. Saan na nga amuta gisubli iti binulod na. Wen nga ron ipalagip kuntuman kan kuwana jay igad abinulod na. Kita ba? Ang mga no dayta magipangguraan ng tukan ka. Kapitan, adda ka dito tabalayo ni Kumarik Abana. Kanayon nga da dita. Mapanak man manan makiinistorya kan kuana. Wala, ikalata. Saan na ka amasango ti rumor ang makiinistorya? Nagagat nga rin. Di na kaya't apanawag ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kuana, kapitan. Mala, nasaya at mara. Nasingpag nga may ni Maribana. Nakaanos ako mama. Marituyan, ado ka di pa iti istoryaan. Un amaray, adupan, apay ayan. Ay kat, putdak pa'y laeng ti panagistorya. Taapay maray. Adala ipalagip ko kanka. Anya ngay day. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad, ide. Adaya mo. Na, saan mo ang malagip, di aglaklati nga igad? Ha? Tila'y palpalagip mo. Wen tamanon atawen abinulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo pa yan subsuble? Ay, dyan lakuman imay dito balayang.
Nay, apay ngay akan lahat ati makder ka, mare. Kunam nga dapay istorya. Agawid akaw. Kat sana kung nagsusublipay dito'y malayaw. Na, gimura ka, marituya. Awan lang nagdumaan niya kiniba ang akwanan. Na, Tinuran ni Kumari Magana. Konam rin asina. Nga tinaramid na iya. Jay kano binulod ko nga igan. Jak pa'y kano insublay. Kay talaang ginura mo. Anya day talaan. Nasa kitirik na itinaramid na. Kaya wala di ka pang guguraan mo. Kitpud no mga min, naglaing ka nga bumulag. Hanggang saan mo mga muti agi sublay. Ay saan mo nakarkaroon ti panagungot ko ba daw? No di mo kaya't kay barsak ko kun ka dahi igam ko palang gana. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay. Abinulod mo lang dayta. Oho, tilay bagbagha. Kalagit ko lang ka. Abinulod mo dayta kanya kwaraw. Wala, ikay sublay. Kagorgorakan ba daw? Saan ka na kaya't akasarita? Kumanaw ka! Apay nga tadi matan umay dito'y bala, ni marituya. kat no gimura ka niya. Apay nga, kinunagalos na umay nakadandalunan. Ay, inaramid na mo't kanya, ti inaramid na ko ni Marikwanag. Impalagip ko lang mo't jay binulod na nga igad, ang gimura mo't kain. Kanya nga ti mabati agayin na, gurang na amin. Awadan amin kami ako maring kaguramen ni Marituyag. No kasta, duwatan akagura di Marituyag. Ay, word mare, makita mo itang ugali na. Pudno gayam timbagam. Kat bayam tapno awanan kumari. Sayang jay igad ko abinulod na, mare. Adamot asayang jay inuntang na dito tersinak, mare. Saan kung saan amasingir pa'y kankwa na iti oray ka anuman. Saanan mare, takagurugura na tamutan, uwan mo nga rodaan. Ano to yan? Napay kwaraw. Mayak dito'y balay niyaw, tadaranta ka na patugunay. Anya day ka. Umay ko kumalaan tayo binulod mo palanggana. Ay, unay kan kwaraw. Pinirden tal daw ka. Abay kumapinindek, kung talagamit nga tabulod mo kanya kapalanggana. Kaya't mo, amapan ko alaan day ta apalanggan. Tay barsak ko kan ka, Abay nga gungot ka mo ngay. Talaga makaungot ha. Tala kaya day ta nga aramid ha. Aguray ka, tay nakalaan. Kakisan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narikat ti mabarasok iti palanggana. Ay, kwaraw! Saan ka pumanan? Urayan na di ka! Apay kwaraw, kaslad na kabutang mo ah. Ni nana tuyang Kabutang ko ni nana tuyang tatabadaw. Day, kabay. Nagkapuak di tabalayaw. Kamapan ko kumalaan ti palanggana binulod na. Kay, ended na. Nakaungat mo tadagaws. Kung na nga ibarsak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidin na day ta. Pangkana, kwaraw. Iso na rin ating maraya kaon. Ay, sayang di palanggana. Isa pa regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Wala ba yan? Takasarita to ni Nana Matuya. Tapno isubli na, day ta binulod na kinja. Bagam, isublin na nga one kupit na. Bimanawan ni Kwan. Why? Uray lalim magbaga, bimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na laing, pabulod na king ka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang high blood iti day ngay naramid na. Ay, balbaliwang man, ito nga ugali. Na, asino ka kumangag sa iti kastakan niya, ha? Ay, awaday, tinabati agagayin mo. Pagurgura na kami day. Apay ngay bagam ti kasta. Oray maawan da amay, tadalak tagayon kaw. Ay, awaday, pagurgura na ka. At apay, di kapitan bay. Kano ang best friend ka bay? Kita ang Marituyan, mare. Isu lang nga rodan tinakabaso. Isu pa'y tiyadaganas na nga kusilap. Ay, wen nga rod, mare. Nasiputan mo't gayang ti panang kusilap na ka idilim mabas. Apay kidinadyak makita ngay. Papanan na nga ta. Nagpadaya mo.
mapansiguro agbirok iti sabali agayem na. Adda pa'y aya mapirukan na sabali agayem na. Kat nagmadiman ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pag-istambayak, kapitan. Tada ka agayem ka. Ay, una. Diya ngamin kaya ti ugali dagiti karo ba? Agure ka. Apay adi mo kaya no nagsisingkot damit nga amo? Anya na si Simpol. Ay, maray. Ay, huwag gaya. Singirit man ti di mo binayadan amultam dito barangay. Anya, adaya, utang ko amultan. Di nga panakiapa may di ka dagiti nagsingsingir ka. Kaputa namin, ngayon reklamo da ka. Apay nalipatan mo. Ayun ay kamutan, kapitan. Naglaing ka magayam nga singay. Apay, di mo amo nga ginteres, di mo ta. Anya. Ay, agbayad ka. Ipaala, kini tresurera, na resibo. Kagura ka, kapitan. Kung ano na saya kagayam, samot gayam. Day takitirigat na ka. Nusingirin na kakit agungot ka dagos. Yan, day ta klase ti ugali mo. Naglaing kayo aming nga singay. Hindi ka agbayad, manayunan jimultan. Ipabalod na ka. Unay kamutan, kapitan. Day ta pananggurab ka niya. May sapay a violation. Ano? Agsaw ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tatiliwin na ka. Ay isa. Bayada mo tiutag mo. Inisublim na giti binulbulod mo. Naday tag, mura ka, no sigirin na ka. Waraw, kay Tuyang, palanggana, mabinulod ni Tuyang daw. Nagyaman na. May sublimot lang ngayon. Nagyaman na, tatabad ang Pasensya ka na, kung na naman Tuyang. Napatay. May sublim na ito palanggana. Why, takinasarita niya ang kalmaw. Gusto asiming po basitay. Agbayad akaw, maray. Podno ka diti kinula, maray. Maray, tanay. Ungtanak ni kapitan no diyang agbayad. Ay, agyaman ang maray. Ibagak to kun kwa na nagbayad ka. Mabaina mo nga minon, tasing singirin da ka. Ay, rombang laang agbain ka, maray. Ay na to yan. Ti utang mo, bayadan. Ti binulot mo, isugsis. Agbain ka kumama. Ala si Gay. Tinagipusan ti sa balipay. Aparang. Dito'y drama na yun. Kapitan. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Pugley. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Jopper Anas Basis. Sound effects. Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo. The MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ni estasyon. Agyak kay, iti kay panagdangan.